Estado ang usa ka buntis ug usa ka lalaki human napalitan og illegal nga butane canisters atol sa bypass operation sa National Bureau of Investigation Region 11. Ari ang exclusive report ni Jandy Esteban. Sa NBI kami ha, hinuhuli ka namin. Sikop sa bypass operations sa NBI Region 11 ning buntis nga tindera human namaligya og illegal nga LPG refilled butane canisters sa Purok 5A Barangay Batida, Pangi, Davao City. Giadtuan sab sa mga ahente ang laing tindahan sa susamang lugar. Napalitan sab og illegal nga butane canister ang tindero. Gipangkumpiskadayon ang mga illegal nga baligya. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV1 Mindanao kang Agent Eli Lianyo, ang spokesperson sa NBI 11 nga mausay nanguna sa operasyon, kini pinasikat sa reklamo sa manufacturer sa ilahang opisina human masayran ng illegal nga produksyon ug pagpamaligya niini. Nakita mo, by the look itself, wala siyang seal, wala siyang cover, pero it has contained. May laman siya. So, ibig sabihin, dumaan to sa backyard industry natin, yung mga tinatawag na unscrupulous individuals who are engaged in the illegal manufacture and production of this LPG canister. Delikado usab daw kini. Pag magamit mo ito, delikado talaga sa buying public. Kasi the moment that magkaroon ng gas leak, kasi hindi naman talaga ini-inspection, simple gas leak nito ay would create a big explosion and would eventually create a big fire. So, delikado talaga. Ang dinakpang buntis, igo na lang sa paghilak. Igo na daw siya na maligya. Pero manong na maligya ka? Tindera naman good ko. Ning laing dinakpan, napugos ra daw siya og palit kay nahutdan na siya og stock. O kabalo jud ko na bawal ma'am unya ang ako wala man pud sila nag-deliver actually ako kay puro man pula ako kabalo man na bisag saklit tan-awon sa ebidensya puro jud na pula ako ya wala man sila nag-deliver simpre na ini-approach ako nipalit ng pugo. Miagi sa surveillance sa NBI ang mga tindahan hangtod sa gikasa ang operasyon. Kapin 283 ka illegal butane canisters ang ilahang nasakmit. Kaso paglapas sa Republic Act 8293 o Intellectual Property Code ang atubangon sa mga dinakpan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.